banang kuan. Adobong pako. Guys, kung diri ata sa bukid guys, na diri sudan natong makuha. Gitawag ni pako guys, mo ni siya pako na. Kani siya oh. Ang atong kuhaon kana bitang udlot niya. Pare ani, lagi ning ani kadagko guys. Kay titas kuanan kay dagko man. Mo na siya ang pako. Oh. Ang pako makita nimo kasagaran naagay sa gilid sa suba. O di ba suba man na siya. Tan-aw ninyo sa gilid ni ana diha ang mga pako. Munang dili na mo maglisod kung asa dapit na manubo ang mga pako. Diya pa oh. Munay nindot na sudan, libre lang sa atong farm. Muni ang lami na sudan. Basta magkugit ta kung nata sa probinsya, natay masudan. Oh. Ana. Nindot kayo kung dabong pa guys, kaning ani ba guys. Oh. Dabong pa kaayo. Yan oh. Ani guys. Nindot basta dabong pa guys. Pero kani pong maguwang na guys, yan pwede gapon ni guys. Katura man ang kuano ng dahon guys. Uy guys oh. Ako kayo guys. Pako. Kani pud siya guys. Kani lokdo-lokdo ni siya. Dili ta mo kuha ng lokdo-lokdo guys. Ngani guys, pwede na siya guys. Kung mukuha tag pako, dili ta magpaloko. Kasi pati sa gulay, mayroon siyang mga piki. Ito ang pako, ito ang lokdo-lokdo. O di, mayroon na kayong idea kung asa ang pako o ang lokdo-lokdo. Para ni ani, daghan ang lokdo-lokdo. Makita nato ang kanang pako, pare ani o. Kani siya, pako ni siya. Kay ang pako, naipuno siya, wa siya mubulag sa iyang mga ginikanan. Pero ang lokdo-lokdo, buwag-buwag sila. O, tanawa, puno ni siya sa pako. O, kuha nato na siya kay pako ni siya. Sama ni ani, pako ni siya. Pero wala siya puno, lokdo-lokdo na kanang nagbulag-buwag o kani. Pako ni siya. Kani, pako ni siya. Kay naman siya ay isa ka puno niya. O di ba? Duha pa dayon ang imo makuha sa isa ka punuan. Kay daghan man siya ay mga udlot. O di ba? O ato ta sa unahan. Kani, kay na may puno, kuha ni siya. Pako. Pero nalaos ang iyang pako. Kare, tanawon nato. Uy, kinuhaan. O, kare, ana na puno, ana siya ay pako. Okay, katigo na mo mamako. Sistingan na ninyo. Para ni ani, daghan mga lokdo-lokdo. Imo kay itong pangitaon ang pako. O di pako ni siya. O, tanawa ang dahon sa pako. Nindot kaayo. Tanawa. Lapad kaayo ang dahon sa pako. Kani siya, pako pod ni siya. O di ba? O pako na siya. Pero kani, tanaw nimo, lokdo-lokdo na. Pare ani, pako, tanaw na to sa ilawom kung naa ba siya udlot. Hala, silipo na to. Uy, gamay pa man. Di ba? Kung mahuhatag pako, enjoy kaayo. Uman, makasudan pa ta. Perting lami ara bagayod ni nasudan. Mo na ni ang atong makuha, daghan-daghan na. Okay, magkuyog ta, mahuhatag pako ninyo.
Kay kung naata sa probinsya, magkugi lamang tagpangita og sudan, natay makuha. Di ba? Libre na, lami pa. Kung naani sa inyong lugar, panguha na mo. Di ba nakaila naman mo ni anang pako? Di na mo matingala pa kung unsa ang ilhanan sa pagkuhag pako. Panguha na mo. Ingani ang pako. Kana siya. Pangitaw na to ang udlot ni ana sa ilawom. Kung naaba. Di ba? Nasayod na mo kung unsa ang pako. Kung nana sa inyong lugar, panguha na mo. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye.